Hello mga bay, kumusta kayo dyan? Sana'y okay lang kayo. Meron pong nauuso dito sa Cebu. Hindi ko alam kung dito lang talaga to sa Cebu. Itong water dispenser po, nahuhulugan mo lang dito ng piso, lalabas na yung tubig dito. Binili ko po ito katas ng YouTube. Maraming salamat sa YouTube. Maraming salamat po sa inyong suporta. Magtatanong lang tayo sa isa sa mga kababayan natin. Ate Irene? Yes? Pwede bang magtanong sa'yo? Naiintriga lang ako sa mga uso diri sa Cebu. Kanibitaw mga hulog-hulog. Piso. Kasi noon wala naman to eh. Dili ra ba ni siya Cebu? Naasa piniriso man ako interview. Piniriso, ano yung mong interview? Kani bang mga piso-piso nga hulog? Dili ra ni sa Cebu. Or dili uso jud kay diri pag salta na gid nako diri sa Cebu. Nya nakakita ko ani hulog-hulog piso. Ingon ko, wow. Piso Pwede- tubig. pwede day na. Wifi day. Sa negosyo, naapoy piso wifi. Naapoy lain nga mga piso-piso. Piso. Piso boletong kape. charge na charge na pues 5 kape. Unya, uso jud kay ni karon bisag asa ka diri nga kanto sa Cebu. Naa jud ang piso tubig. Di pareha sa una mo paritratag ice water. Karon, you can serve yourself kung naa kay piso. Ihulong lang nimo diri sa bangag. Pak. Dara ang bangag. Unya mo agas na dayon ang tubig day. Mo ni uso diri si Buday. So karon nahurot naman ako atubilan. Abi na kog sa kuit lang ko mag-aswat og galon. Chung! Kita mo katong nipasan ko ani. So diri po di ay. Salamat YouTube, katas ng YouTube to. Thank you so much. Ayan, meron na akong munting negosyo dito. Paggabi papatayin ko siya dong. Kasi dong wala namang papasok dong. Sarado yung gate natin dong. Sayang ang kuryente. Bubuksan ko lang siya pag umaga. So, ito na. Maglalagay na ako. Let's do it. Huwag tubig niya mo agas. Oh, maghulog kag piso. Muagas na din ang tubig. Anaon din ni mo plastic. Huwag din ni mo. Unsaon? Unsaon? Kuha kag plastic pack. Nya, anaon ni Nya. mo dayon. O sige. O sige, hug na yung piso. Oh. Hug na ilisan. Hulog piso. Ana. Oh. Oh, di ba? Agas na din ang tubig. O, di ba? Pak. O, ima na dayon eh. O. O, diaray mo piso. O, di ba? Unya, mainom. Okay ra? O, sige. Dayon, butangan na nato. Tuya jud, dede tubig dia. O, naay tubig diri. Yuma. So, ayan, pak. Pak na pak. Kagwapo ko ni mga bata, So, di ara mga bay. Okay na siya. Pwede na kayo maghulog ng piso dito. At uminom. Sobrang lamig ng tubig niya. Sarap. Dapat to mainit at saka malamig. Pero tinatanggal ko yung mainit kasi base sa Kay di aking... sila ka bumug. Oo. Init Oo. ilang giug. Oh, init ang gihog. Dayon. Ang bata. Nabuslot ang silupin. Oh, Dara, ansa? nabuslot ang sulupin. Nabuslot ang silupin, no? Oh, Kinahanglan nga, bugnaw ra jud. Bugnaw, init-init, no? ang mga bata. Oh. Apakon na jud nila. Hapakon, mapaso man gud sila. Mo'y pinaka-importante. So, mao na ni bay ang Ang uso kidnapper. nga negosyo diri sa Cebu. Unya, dira ang lock na to, no? Kay naman ang kwarta diri sa sud. Naman natong lakan, o, di ba? Para walay maka? Anang buha. Okay, bad man ang manguha, no? Oh, kabaw, bad ng manguha. Unay buslot diri. Nana si Nay kasado ang diyan. piso na diri. Nya, anaon nila nay buslot anaon. Gunun. Oh, dili maayo no, kabulay kag diskarte. Pulis Bad na ha. Sige. Salamat. Diri ra mi kuto. Bye. Ay, Diyos ko puro di ang init. Ay, kagwapo ba itong bata, Toink. Okay, bye. Ulog na mong piso di gawin ra piso or daghano na to. Ako na ipa-adjust ato pa daghanon. Sige. And I thank you. Bye.